Asa na sila bay? Ambot, kung saan ito, niruyahan mong duha. Balik tayo brak ko. Sir, buhat ni Sir Jai. Sir! Sa may gibuhat mo ni duha, sir! Ano mo may balita? Ay, panalaw diha. Ako, iglawas. Is okay. Sure ba? Ako'y bahala na. Sige, sige na. Sir! Sir, doon sir, sir! Time sa? Kaya tuka ang lubot. Layate! Binuo na lang yung may balon. Yung saan mo na sir? Bago ano sa traffic, nakapoy na. Mag-tausan. Isa man yun. Ikaw ko tinong. Yung saan yung mga sir? Dito ba? Dito ba? Dito. Sir, di ba natin mo? Oh. Oh, medyo. Baka lagi ka sir. Sir, baka naginig siya, sir. Ano mo na? Sir, Mahilap sa higan ko sir. Ay, ano mo? training is yung Oh, sige, training mo. Palakiyon ka mo. Ayaw ko bala ka ng patay. Ang pato na bay. Pato na. Sir, Matay pre. Buday na. Kabuangan na may na pre. Sa mga pre. Sige, tanggo ko talaga. Karoon na yun magbago. Ako lagi mo. Pero, lamig ko. Atong, Biyan mo sir Roy. Uy, sorry kasi. Uy, lamig yung tasya. Pero, baka na mo pito lang na. Lari ba? Laki ko. Bakit pre ko? Laki ka! Laki ko. Laki ka ba? Laki! Laki! Sir, laki ni sir. Sir, laki. Ano siya ba? Sir, sir! Huwag po ko sa dinamay! Kita mo tutoy! Ayaw ko! Uy, lang bro. Huwag ka! Sir, sir, bakit mo sir? Sa'yo na kayong trabaho. Nagunsa sila, di ba gahugas? Paghugas mo, mau ka na. Oo ba sir? Sila kanam sila nag-promise ka niya, bali 1,000 push up. Okay, sige, push up mo niya. Baka matatas mo nila. Sir! Di naman ba tayo magbukas sir? Ay! Sir, kanina lang sir, ako lang bubukas sir. So may buhaton naman sir! Laki rami sir! Nagkalaki na ganito sir! Laki! Sir! Sir, bubo eh sir. Ay dili! Nagdapat kita na pabuhon sir! Ipagpantatuan naman mo, mga laki na mo, kamo na'y bahala ng duwa. Sabot na mo. Balik-balik sir. Pong view. Ay, pala, may bala sir. May bahala na sir. Bala ka. Yes sir. Wala. Di ba? Sir! Ay, malaki, sir! Karido, sir! Malaki yun ang sir! Oo! Buka to! Buka! Sir, ako! Ayun, sir! Buka to! Sir, may karon! Sama! Wala kayo na doon! Laki na! Laki na lang! Sige! Usapan mo 1,000! Maluoy, sir. Gamay biya kami kuan ng lawas. Ano sir? Oo, kita gani sir. Oo, at ngal. No, Mao. no. Mao. Paminaw. Hindi ba yun? Mojo! Laki! Usap! Lalo 1,000! Usap! Ubo sa nila! Ubo! Ubo! Hindi kayo kinaya! Ubo ba? Ubo! Isa! Zero! One day later. 97! Halika! 999! 1,000! Laki ng dua! Dili, betul sir. Dili sir. Tunggu nih. Ay! Oh, oke. Jangan mengaku! Laki tas. Ang ato officer, ang kabangan na niya. Eh, sabar. Sisto dali. Babaw kayo, baba! Ito officer. Kada ko lang uluan.
Bagol! Ako to? Ikaw, away, kasabot. Sir, sir. Laki namin! Laki na, sir. Saman, sir. Sir, laki na kami, sir. Sir, doon. Saman, sir. May gawin na yung mga sir. Sarap po, patay na yung mga sir. Hindi pa ba kayo? Bayar, yung isa yun. Kurek-kurek na yun. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? WhatsApp mga upak-upak. Wait! Wala man to na... Uy, naglibog ko. Dolphins, kuman na naman si Mark. Wala na video. Video na, Chris. Sige. One, two. Na video mo. One, two, three. Trigo. Balag makuha na ni Mongo. Sir! Yan na balik. Sir! Ay muntag. Sir! Go. Durianan mo ba? Tumag-lumag! Go. Sir, ano sabi, sir? May na? Ay, tumag-lumog. Layate! Kita. Go. Opo, sir. Ay, dili. Nagkakapit mo na pamuon sir. Dili ka. Di ba gipantudloan natin mo? Di ba nalaki na mo? Okay, sige. Kamu magtudloan na. Di ba gipantudloan natin mo? Dito naman. Stop. Pinakita ng gumina. Awalin nyo na may kamera. Anak. Dili ta repita. Ilan mo liyo ka? Ilan yung kapila ng bangko? Yes. So, teacher, kayo kay mong human ng video. So, magpalihog na po subscribe sa among YouTube channel. Oh, thank you. Don't forget to click the notification bell! Wait uyap, kinsa diri wait uyap. Wait uyap, kinsa diri wait uyap. Wait uyap, kinsa diri wait uyap. Sige, biga, di